Daghang salamat sa inyong pagpadayon sa pagsunod sa atong mga mensahe sa Calvary Chapel of Dumaguete, sa English o sa Cebuano Services. Mayong hapon kaninyong tanan dinhi sa Pilipinas o mayong buntag sa tanan nga adunay access nini nga mensahe sa tibuok kalibutan. Wala gyud damhang nakaikaduhan ako ka primero nga Sunday. Kay karong adlaw nagsaulog na puta atong hinumduman ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So mana nga sa dili pa ta magsugod, no, palihog kog andam sa inyong mga elements sa bread og ingon man sa juice kay aduna tay pagahimuon nga communion sa dili pa nato tapuson ang atong mensahe karong adlaw. Sa atong pagsugod ug pagpadayon sa unang taga Tesalonica Kapitulo 2, ato nang tapuson karon ang Kapitulo 2, magampo ta. Amahan nga langitnon, salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag kanamo. Wala gyud damhang sa duha na ka bulan kapin o tulo na ka mga unang Domingo per Sundays ang among nahimo dinhi sa atong online service. Apan salamat kay dili gyud makapugong bisan pa ang among sitwasyon karon nga padayon gyud kami sa pagsimba sa imong ngalan. Nagampo ako nga ang tanang makakitag makadungog nining mensahe nga imo sa tagaan og kalinaw. Dili lamang kalinaw sa panghunahuna kundi bisan pa sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Nagpasalamat kami nga imong gamiton ang mensahe karong adlaw, ang mensahe nga gisulat ni Pablo sa taga Tesalonica. Salamat sa imong presensya karong hapuna. Kining tanan mong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So palihog kog abre sa inyong Biblia sa unang Tesalonica Kapitulo 2, kay atong tapuson karon ang bersikulo 14 hangtod sa 20. Apan sa dili pa ta mo adto sa pagpadayon sa bersikulo 14, ato sang balikan sa makadyot ang bersikulo 13. Kay kung inyo makita no sa 1 Tesalonica Kapitulo 2, bersikulo 13, nagingon man dinhi si Pablo, ningon siya nga gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe na mati kamo o gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundi iya gid sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. So anong confident pang kaayo nga niingon si Pablo nga gidawat nila no sa taga Tesalonica ang mensahe. Anong niingon man siya nga salamat kay gidawat ninyo. So take note nga niingon sa dinhi sa bersikulo nga ang ilang giwali nga mensahe ilang gidawat nga mensahe gayud sa Dios ngano man unsa man ang ebidensya no tanawa sa katapusan nga bersikulo no sa bersikulo 13 nagyon dinhi kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. So sa ato pa niingon si Pablo nga siguro siya nga gidawat ginila sa tinud-an nga mensahe tungod kay iya kining nakita sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sayo na kay igsuon pag dawat-dawat lang nato sa mensahe. No? For example, kung adunay magwali ka nato nga kita makasasala, nakabsan kita sa himaya sa Dios o pinaagi lamang kang Kristo nga kita makabaton sa kinabuhing dayon. Ug unya moingon day na nagwali, kinsa tong gustong moadto sa langit, ipataas ang inyong mga kamot. So, ang natural gyud nga reaksyon sa tao, gusto man siyang moadto sa langit, so mana nga mopataas gyud siya sa iyang mga kamot. Unya mosundog siya sa pagampo ug pagkahuman mainda nang nagwali nga salamat sa inyong pagdawat sa kaluwasan diha ni Kristo. Pero kung tan-awon na nato sa lahutay, pila lang ang nagpabilin nga ni padayon sa pag-attend sa mga Bible study o sa simbahan. So man nga confident si Pablo nga niingon nga gidawat ginila kini nga mensahe tungod kay nakita gid niya sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi ang paglihok sa balaang espiritu.
So karon sa atong pagbadayon sa sugod sa bersikulo 14 hangtod sa 20, atong tan-awon kung unsa man ang mga butang nga nakita ni Pablo, mga kausaban sa ilang kinabuhi nga nakaingon gud siya nga naglihok gyud ang Ginoo sa ilang kinabuhi. So una, kining kabahin sa paglutos o sa persecution. So ako lang basahon usa ang tibuok nga bersikulo gikan sa verse 14 hangtod sa 20. So palihog ko og sunod, no? Unang Thessalonica kapitulo 2, no? 1 Thessalonians chapter 2, magsugod ta sa bersikulo 14. Verse 14 nagingon dinhi, mga igsuon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga simbahan sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudiyo. Kipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayud sila sa Dios. Bahin kanamo mga igsuon, niadtong panahona nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayo kaninyo og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako, si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa Ginoong Hesukristo. No? Inig anhin niya. Kamo gayod ang among garbo ug kalipay. So karon atong tanaw, no? Ang unang gihisgutan dinhi maong dili lamang ang pulong sa Ginoo ang ilang gidawat, kundili bisan pa ang mga pag-antos ug mga pagsulay. So, kay nag-ingon man dinhi sa 14, mga igsuon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga simbahan sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. So niingon si Pablo sa taga Thessalonica nga ang inyong giatubang karon nga mga pagsulay, mga pagpanglutos, nahitabo kini pag-una sa simbahan didto sa Judea. Og niingon pa gani siya nga dili lamang kanila kundi kami usab gilutos. So dinhi makita nato nga gipasabot gid ni Pablo ang tanan nga aspeto sa kaluwasan. Wala ni niya sugarcoat nga palamian lang ka. No, dili ka ingnon nga ang usa day ka Kristohanon moagi day og mga katalagman sa kinabuhi. So niingon siya dinhi nga gilutos kamo sa inyong mga katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudiyo. So dinhi gi-emphasize usab ni Pablo nga gilutos ang mga magtotoo. Okay, so mana nga dili lang ta matingala nga nganong gilutos ta tungod kay kung atong ipadayon, no, sa pagbasa sa ubos, no, dinhi sa 16 mabasa man nato dinhi unsa man dinhi sa 15, no, nag-iyon dinhi gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. So sa ato pa mga igsuon, bisan kita karon nga naa dinhi sa bag-o na natong panahon, hinumdumi nga dili ganato malikayan ang mga pagpanglutos. Kaya nakahibalota nga ang miuna gyud paglutos mauman si Satanas, tungod kay dili siya gusto nga ikaw ug ako mahimong anak sa Dios. So unsa man ang mga pressure nga inyong giatubang. So atong tan-awon karon ang
ang kinabuhi sa taga Tesalonika. Nga ang uban kanila gikuhaan na og mga kabtangan, no? Gipang fire out na sa trabaho tungod kay nilahi na ang ilang relihiyon. Pero nibarog gayod sila. Nganong nibarog man sila tungod kay wala nila gibaylo ang mga butang niining kalibutana nga ilang maangkon, kundili ang ilan ang gilantaw daan sa unahan, mao ang mga espirituhanong butang. Mamaganing ningon si Pablo nga gikinhanglan nga ngatong mga panghunahuna atong itutok ngadto sa mga butang sa hitaas o didto sa langit. Pero subo nga palandungon nga ang kasagaring mga tao, bisan pa ang ubang mga Kristohanon, ang ilang hunahuna o kasing-kasing, ilang gihurot pagbubo sa mga butang ni ining kalibutana. So ang pangutana karon nganong gitugot man sa Ginoo ang mga pagsulay. Ang Roma 8:28, Romans 8:28, kasagari ani usa ni sa mga bersikulong ma-memorize tungod kay kung adunay mga pagsulay o adunay mga kalisod, mamangdayon ni ang i-quote. So akong basahon ang Roma 8:28 nag-ingon dinhi, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. So atong sabton dinhi nga niingon si Pablo sa taga-Roma nga ang tanang mga panghitabo nga mudangat sa atong kinabuhi aduna kini espesyal nga katuyuan sa Ginoo. Dili ra ni basta-basta nga nahitabo. Pero iya po dinhi nga giklaro nga mahimo lang kini nga mga butanga sa katao kung kita mi-respond sa pagtawag sa kaluwasan ug unya misunod ta sa iyang katuyuan. Okay? So mana nga atong i-discuss karon nga daghan sa mga Kristohanon ang nag-antos sa mga pagsulay tungod sa sayop nga desisyon nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Pero ato sang tan-awon unsa man ang katuyuan nganong aduna may trials and testing. So kung makita ninyo, bisan pa ang mga produkto karon nga atong gipamalit, aduna kini gitawag nga quality standard. So ang paagi niini nga ang imong napalit nga bangko, aduna gi quality standard nga moingon didto nga makasuporta ni og 50 kilos, moagi kini siya og gitawag og testing. Ang katuyuan niining testing mao nga para makita nga ang imong produkto nga mapalit lig-on gyud. So mana nga sa Kristohanong kinabuhi usa sa katuyuan sa Ginoo mao nga ang atong pagtuo mulig-on og motubo. So asa man nato ni makita, no, makita nato ni bisan pa sa libro ni Santiago, James chapter 1, atong basahon bersikulo 2 og 3, nag-ingon dinhi, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Okay, so din hiniingon si Santiago nga mao ni ang paagi nga mupadayon ta, mulahutay ta. Sama sa usa ka niwa nga tawo nga gusto niya nga mahimo siyang world champion sa kaning marathon. Unya kay luya man ang iyang lawas, so ang iyang gihimo. Nagsige na siya practice og jogging, no? Iyang gi-develop ang iyang mga muscles o iyang stamina. Igsuon, dili basta-basta ang training. Kaya ako sa una, tig-apil po ko ang 10-kilometer run. Kinahanglan nga ready gyud ka nga dili ka makuyapan. So unsa man ang paagi, kinahanglan nga magsigi kag practice. So mao po na nga ang mga pagsulay gitugot sa Ginoo aron nga diha nimo makita nga mulahutay ka. Nganong mulahutay ka
Tungod kay nakasabot ka nga maayo ang katuyuan niini sa ulahi nga mga adlaw. Sama nga mudagan ka sa usa ka marathon race nga kapoy na kayo inigabot na nimo sa tunga-tunga, kasurenderon ka na. Pero nganong ang atleta mo padayon man, ang iyan ang vision daan, ang iyan na daang gilantaw sa unahan nga naghulat ang finish line. So mana nga mao ni ang katuyuan nga mutubo kita diha sa atong pagtuo sa Ginoo aron mulahutay kita. In other words, no, kung wala gitugot sa Ginoo mga pagsulay, luya ta sa atong pagsalig diha sa Ginoo. Kung imo bitang tan-awon igsoon ang imong mga eksperyensya sa kinabuhi, sa mga pagsulay nga imong naagihan, nganong nakabarog karon ikaw nga lig-on tungod kay imong nakita nga wala ka biyae ug wala ka pasagdi sa Ginoo. No? Kamo nga nakakita ni nga mensahe, nakahibalog yung kung aduna mo'y mga pagsulay sa kinabuhi nga kung inyong hunahunaon, moingon siguro mo nga adili ko makasurvive ani kung wala ko tagay o kusog sa Ginoo. Ang lain pod nga katuyuan nga nganong adunay mga pagsulay tungod kay mao na ang paagi sa Ginoo nga kita gitagaan og tanang mga galamiton, no, equipping for us in the ministry. Manay gitawag nga ang pagsulay mura ni siya og papel diliha, sandpaper. Nga ang usab bitaw gikulit nga kahoy, moingon ang nagkulit nga naapa may mga deformities, naapa may nang labaw nga mga kahoy, ako ning gamitan og papel diliha, sandpaper. Unsa may tabo hangtod ng mosinaw na, lami ng tan-awon, mga wala na tong mga tunok-tunok sa kahoy. So ingon ana pod igsuon ang katuyuan sa Ginoo sa mga pagsulay. Nga iyang putlon ang atong mga batasan nga dili maayo, mga sinultihan nga dali rang masuko og mamalikas. So man nga iyan ang pahamison pinaagi sa mga pagsulay. So man ingon pabitaw nila nga ang Biblia naghisgot kadaghani kabahin sa mga pagsulay. Ano man kay para moabot na kaniya ng panahon na nakahibalaw ka kung asa ka mo paingon. Didto ta mo tan-aw sa Biblia kay para makita nato nga ang Ginoo di ay adunay espesyal nga katuyuan sa mga pagsulay. Ako igsoon, no, sa una usa sa mga pagsulay nga akong giagihan maong sa dihang namatay ang akong amahan. Na ako sa Bible school ni adtong panahon na. Unya gitawagan ako sa akong igsoong babae nga namatay na ang akong amahan. Tungod kay ako man ang kinamagulangan, so expected na gyud nga muundang ko sa Bible school ug unya mutabang nako sa akong inahan nga tuwa sa Mindanao. Apan sa pagkahuman sa lubong sa akong papa, wala gyud ko magduduha pagbalik aron humanon nako ang akong second year sa Bible school ni adtong panahon na. Ug akong gisalig nga ang Ginoo may mo take care sa akong inahan. Manang wala gyud ko magmahay nga akong gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Tungod kay sa dihang ako na ning gibuhian ning akong mga kabalaka sa kinabuhi, ang Ginoo may nagpakita kanako nga siya, kay gitawag man siya nga great carpenter, maayo man siya nga mupanday sa kinabuhi. Sumana karon kung akong lantawon ang mga nangagi, makapasalamat gyud ko sa Ginoo. Tungod kay nakahibalo mo igsuon, ang pinakalisod natong mabuhat kanang mubuhi ta sa mga butang nga atong gigunitan. Kay kita nga atong nature manggod gusto nato i-control ang mga panghitabo sa kinabuhi. Sige, og ang lain pa niini mabasa nato sa 2 Corinthians chapter 4, no? 2 Corinthians chapter 4 verses 17 to 18. So nagyan dinhi no, 2 Corinthians chapter 4 verses 17 to 18. Tungod niini wala gid kami kawad-ig kadasig. Bisan nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw,
O kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos, naghatag kanamog labihang kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita, kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. So ningon din si Pablo sa taga-Korinto nga sa ato mga pag-antos makita nato ang himaya o gahom sa Dios. Mamanggani nga akong giingon, no, sa dihang nagtudlo pa ko sa Bible School, nga kung gusto mo makakita sa himaya, sa gahom o sa milagro sa Dios, sunod sa iyang kabubuton. Kay ang mga butang, ang mga imposible sa atong atubangan, iya kining ipakita nga mabuhat niya kini. O kasagari gyud nga bukid nga atong latason kanang atong pagsalig, nga ang Ginoo may muhatag sa atong panginahanglanon sa matag adlaw. Akong gilantaw ang akong kaugalingon nga eksperyensya sa dihang misunod nako sa full-time ministry sa pagkapastor. Wala gyud ko pasagdi og ang akong asawa, kundi sa dihang mutan-aw ko karon sa mga butang nga iyang gihatag kanako, sa mga eksperyensya sa kinabuhi o bisan pa sa pag-travel sa Pilipinas o sa gawas. Nakita gyud nako nga Ginoo, salamat gayud sa imong gahom. Salamat gayud sa milagro nga hangtod karon. Imo kaming gitagaan sa among panginhanglanon. O dili lang sa among panginhanglanon, bisan sa mga simbahan nga among gidala. So manay giingon ni Pablo igsuon nga makita nato ang himaya sa Dios, labi na sa mga taliwala sa pagsulay. Ako lang ning klarohon nga mao ni akong gisgutan ganina nga daghan sa mga Kristohanon ang naa sa pagsulay, naa sa kalisdanan, pero usahay nasayop ang ilang pagsabot. No, atong basahon no ang 1 Pedro no, 1 Peter chapter 4 verses 15 to 16. So nag-ingon din hiya 1 Peter chapter 4 verses 15 to 16. Bulahan kamo, actually verse 14 da magsugod, bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Kay kini nagpasabot lamang ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. So ningon si Pablo din hinga kung gipakaulawan ka, no, kung gikiha ka sa dili tinuod nga mga kaso, kung nag-antos ka karon tungod sa imong pagkakristohanon, ningon sa dinhi nga ayaw og kabalaka, ayaw kini ikaulaw. Pasalamati hinon ang Ginoo ngano man kay si Kristo gani gilutos, kita usab nga iyang mga sumusunod pagalutoson. Pero dinhi sa bersikulo 15 adunay warning. So ningon siya nga dapat dili mo mag-antos sama sa usa ka kriminal. No? O kawatan bakaha, milapa sa balaod, hilabtanon sa uban. Okay? Ang usapod ni ini kining ningon na si Pablo nga ayaw gyud pakigrelasyon sa mga dili magtotoo. No? Pero daghan sa mga Kristohanon gihapon ang dili motuman ni ini. No? Nanguyab og dili Kristohanon, naminyo og dili mga Kristohanon, unya nag-antos. Moingon pa gyud nga mga pagsulay ni sa akong pagtuo. Pero dili din na mao. Tungod sa sayop nga desisyon nga nilapas o ni-disobey kita, ni-disobey mo sa kabubuton sa Dios, mo nang nag-antos mo. Sumana nga dinhi usani kapag pahinumdum. Nga kung nag-antos kita tungod kay ni barog kita sa atong pagtuo ni Kristo, padayon igsuon. Kini warning ni sa tanang mga Kristohanon nga kung gusto ta nga dili ta mag-antos sa sayop nga mga desisyon sa kinabuhi,
Kinahanglan nga mutuman ta sa kabubuton sa Dios. Kamo karon, no, labi na tong mga batanon, mga singles nga adunay relasyon nga dili gitugot sa Dios, buhiin na ninyo samtang may panahon pa mo. Ngano man, kay ingon pabitaw nila, ulahi na ang pagbasol. Di ba? Mingon ang katigulangan nga walay pagbasol nga maguna. So kini nga mensahe kung inyo ning nakita karon igsuon, undangan na ng inyong mga activity nga dili makahatag og himaya sa ngalan sa Dios, kundili magantos kamo sa resulta sa inyong disobedience, sa inyong pagsupak o pagrebelde sa Dios. Ngano man, niingon na daan si Ginoong Hesus nga kung unsay atong ipugas, maopoy atong anihon. Okay? Sa atong padayunon, sa versikulo 15, no, nagiyon din higipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab mo'y naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. So inumdumi nga ningon diri si Pablo nga ang naglansang sa cross ang mga religious leaders nga mga Hudiyo kuyog usab sa mga sundalo sa Roma. Pero nakahibalo man gyud ta, klaro man gyud pod ang Biblia nga si Jesus gitugutan sa Dios Amahan nga mamatay sa cross kini tungod og alang sa atong mga sala. Mao na nga kapag kataod-taod karon ato na pong hinumduman ang sakripisyo ni Ginoong Hesus pinaagi sa communion. Okay? So mao na nga niingon si Pablo dinhi sa taga Tesalonica, kining mga tawhana wala makapahimuot sa Dios o giila gani sila nga kaaway sa Dios. Manangaya mo katingala nga adunay mga tao nga wala ni magtuman sa kabubuton sa Dios pero mura man og magmalipayon. So managiingon ni Pablo nga ayo gyud mo glantaw sa mga butang nining kalibutana kay nakahibalo naman tadaan nga ang destinasyon sa mga makasasala mao man gyud ang impyerno. Okay? So, isip o sa kakristohanon, unsa may atong buhaton. Gikinahanglan nga kung moingon ta sa tao nga tinud-anay ta nga kristohanon nga ang Ginoo nagpanglihok sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga ipakita po din nato sa mga kausaban sa atong kinabuhi. Kamo nga dali nang masuko or dali rang makayawyaw o mamalikas, pangayog tabang sa Dios nganuman. Kay ang self-control o pagkontrolar sa atong mga dila, sa atong mga daotang hunahuna, mahimo lang na kung moingon ta sa balang espiritu nga Ginoo tabangi ko nga makontrolar ning akong mga kaluyahon, mga sinultihan o mga buhat nga dili makahatag og himaya sa inyong ngalan. Versikulo 16, no? Nagyon din higibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila mao'y nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayud sila sa Dios. So ningon si Pablo nila nga grabe gyud ning mga tawhana ni kay dili sila gusto nga magwali mi sa mayong balita sa mga hintil, sa mga dili Hudiyo. Atong hinumduman nga ang mga religious leaders, no, kadtong mga Parisiyo, mga Sadusiyo sa panahon ni Kristo, nagtuugod sila nga mga hintil. Ilang gitawag ni Gentile dogs. Ilang gitawag ni sila nga mga adili mo, mga Hudiyo, mga iro mo, mga makasasala mo, sinners mo. So manang dili gud sila mo duol, mo lamano, makig-istorya o mo puyo sa kalugar kung adunay mga hintil. So, ingon na sila, no, manay, mga gini, tinuod nga mga judgmental. Adun na po uban nga mga Hudiyo, nga mga nahimong Kristohanon, pero ang problema lang, ila pong gikontra si Pablo, nga naman, niingon sila nga, nganong gawali ka sa kaluwasan ining mga hintil, unya, wala ni mo walihi nga, kinahanglan nga mosunod sila sa balaod nga gisulat ni Moises. O sa niniini, niyon sila nga kanang mga hintil dapat magpatuli na sila o unya mosunod sila sa mga seremonyas nga buhaton sa usa ka tinuod nga Hudiyo. So manay usa nga
ilang gitumbok nga dili tinud-anay nga magolde si Pedro o bisan pa si Pablo tungod niini nga mga isyu. So man igsuon dili ikatingala nga bisan sa atong panahon adunay mga tawo nga gitawag natog mga reliyoso kaayo pero mao'y numero uno nga mopakgang sa atong pagwali nganuman tungod kay naligsan ang ilahang garbo, tungod kay nagtuo sila nga ang ilang gibarugan nga relihiyon mao gyud tinuod. So manang dili ra ikatingala nga adunay mga lugar din sa Pilipinas nga hangtod karon ingnon ka nga apil-apil kag Bible study asa man ka ilubong. Dili ka dawaton ning ang sementeryo ha kay kamera nga nabilong niini nga relihiyon mao'y ilubong diha. Okay, hangtod karon naa pa ng mga lugar ha sa atong pagpadayon. So karon sa 17 hangtod sa 20, niingon na si Pablo nga nganong wala man mininyo makita. So iyan ang gi-explain sa 17 nagiyon siya dinhi, bahin kanamo mga igsuon. Niadtong panahon na nga kami nahimulag kaninyo sa Makadiot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayo kaninyo og naningkamot gayod sa pagpakikita kaninyo. Buot kami nga moduaw kaninyo pag-usab. Ako, si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. So din hiningon si Pablo nga gimingaw na ko ninyo, gusto na namong mamisita ninyo, pero naningkamot pod si Satanas pagbabag sa among mga plano. Nganuman, kay dili gusto si Satanas nga ang matag-usa ka natong Kristohanon, makabaton og closer relationship. Mamanggani ni nga kini nga virus, iya gining gigamit to the max. Nga, imagine no? Karon magsimba ka 2 meters away, ginadili ang pag-hug, ginadili ang pag-shake hands. No? Kung imo nang himuon sa imong tibok pamilya, unsa may mahitabo. So, wala na'y gana. Mayroon ka nga, unsa man nga. Ni Anhe bitaw ko din ni simbahan kay para adunay closer fellowship, pero nganong tungod dining virus, na'y distansya, physical distance. So, manang ato lang sang tumanon tungod kay for health reasons mana. Pero kung mabot na nagpipila ka tuig nga mao nang gihapon, ay murag dili na siguro na pwede. So nakahibalutang nga si Satanas iyag yung babagan nga ang mga anak sa Ginoo will have a closer relationship with each other. Maayo na siya, mura na siya sabongero nga maayo kayong mo pasabong og duha ka manok. Mana nga pagbantay igsuon. Kay usahay kung isabong tanya niya mo dakopod mo, motuopod mo niya, manang daghan sa mga Kristohanon karon dili may nga ehemplo tungod kay dili kahibalo magpasaylo sa matag usa. Ngano man kay taas o garbo. So manang atong bantayan igsuon nga sa mga paagi ni Satanas nga gusto niya nga mopalayo mo natay distansya bisan pa sa tong relasyon sa Ginoo ngano man kay nakahibalo man siya nga ang mga tawo nga adunay closer relationship sa Ginoo may makahibalong nga pilde na gyud siya og dili sila mahadlok bisan pa sa mga pagsulay. Pero adunay mga Kristohanon labi na karon aduna sila excuse nga dili mo simba kay dili gibawal pa online. Pero kung imong tan-awon di magyud kalikayan nga mas daghan sila panahon sa laing mga butang kaysa mamati sila og mensahe kabahin sa pulong sa Ginoo. Og sa katapusan kining gitawag nato og unsa man ang among comfort, ang atong reward nga makuha sa ministry. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo sa pagwali sa mayong balita, nagiyon dinhi sa bersikulo 19 ug 20, kamo lamang ang among paglaom, ang among kalipay ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus. Inig anhi niya, kamo gayod ang among garbo ug kalipay. So niingon si Pablo, bisan pa si Pedro, sa mga tao nga ilang giwalihan sa mayong balita. Niingon sila nga ang nakahatag na gyud nila og kalipay. Nga sama nga nakadawat sila og ganti, mao nga ilang makita ang mga taga Tesalonica nga nipadayon sa pagsunod ni Ginoong Hesus bisan pa sa taliwala sa mga pagsulay. Okay? Nipadayon sila. So ingon na po ang among kalipay igsuon. Gani sa miaging semana ang
ga-follow up yun ako sa college pa ko sa Siliman sa 1980s. Nagka-connect mi tungod ni aning Zoom. Ugo niya, kami yung tanan, niingon niya nga sa iyang sakripisyo dinhi sa una nga naa pa siya sa Dumaguete. Iyang gibiyaan ang iyang maayong kinabuhi ug nipuyo siya dinhi kuyog namo. Niingon gyud ko niya personally, salamat gyud kaayo, ate. Kay tungod nimo na ako ron dinhi sa ministry gigamit ko sa Ginoo tungod kay ikaw usa nga gigamit sa Ginoo aron ako motubo. Ug unya wala gyud siya makalikay, nakahilak gyud siya. So ingon nana pod ang akong pangandoy igsuon. Nga bisan pa kamo nga nakabati nining mensahe sa mga bata nga nakaapil sa among children's ministry, inig kadagko na nila, malipay ka. Nga bisan sa mga sakripisyo nga imong gihimo, makita nimo sila sa atubangan nga nagsilbi gyud sila sa Ginoo. No. Personally ako mao nang akong kalipay nga makakita ko sa akong worship team, sa akong mga core group nga sa una 11 years, 12 years old pa, apan karon naa na sa atubangan nagpagamit sa Ginoo. Mao na ang makahatag namog kusog mga pastor nga magpadayon sa pagwali sa mayong balita. Tungod kay nga among gilantaw mao nga kamo nga namati karon ang mga kabataan nga nakabati niining pagwali nga pinaagi niini mosunod sila, no? Mosunod sila sa pagpadayon sa ilang pagsunod diha ni Kristo. Karon igsuon sa dili pa nato tapuson ang atong mensahe. Atong hinumduman karon ang sakripisyo ni Ginoong Hesus. So palihog kog kuha sa mga elemento nga inyong giandam sa pan o sa bino o sa dili pa nato ni dunganan sa pagkaon o pag-inom. Ako lang mong pahinumduman nga sa wala padakpa si Ginoong Hesus aron nga papasaanon sa krus. Iyang gitapok ang iyang mga tinun-an sa katapusang panihapon. Ugon niya, may kuha siya sa pan, iya kining gipasalamatan sa Ginoo, iya kining gipikis-pikas og mingon siya, dawata kini, kay kini mo'y naghulagway sa akong sakripisyo, ang akong lawas sa akong sakripisyo tungod og galang kaninyo. So karon igsuon, ato nang dunganan sa pagkaon, ang pan, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa imong sakripisyo nga imong gipadala sa Ginoong Hesus. Aron nga siya may mopas-an sa krus. O siya ang mobati sa kasakit sa mga lansang nga midulot sa iyang tiil og mga kamot. Salamat kay Ginoo nga tungod sa iyang sakripisyo, dili na kami makatagamtam, maka-experience sa mga kasakit sa resulta sa among pagkasala. Karon atong kwaon ang inyong giandam nga elemento nga bino o juice. Ningon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an. Nagampo siya og ningon siya nga kining kopa may nagrepresenta sa bago og tunhay nga testamento aron ang sala mapasaylo. O sa kini kapag pahinumdom igsuon nga walay laing sakripisyo nga gidawat sa Dios nga ang atong tanang sala mapasaylo kundili pinaagi lang gyud sa dugo nga giula ni Ginoong Hesus. Dili wala kani madala bisan pa sa mga kahayupan. Kundili pinaagi lang gyud sa dugo ni Ginoong Hesus. Ug dunganan nato ni sa pag-inom, mag-ampo ta. Ginoong Hesus, salamat kaayo sa imong sakripisyo nga imong gihatag ang imong kaugalingong kinabuhi aron nga mabayran ang among tanang mga sala. Nagampo ako bisan pa sa tanang mga Kristohanon nga usahay aduna pay panahon nga mobalik sila sa pagpakasala. Nagampo ako Ginoo nga imo silang pahinumduman nga sila imo ng mga anak ug imo nang gisilyuhan sa imong balang espiritu. Nagampo ako nga bisan sa among pagtapos karon sa among panimbahon, nagpasalamat kami sa imong presensya. Nagampo ako nga ang tanang mga tao nga adunay giatibang nga mga pagsulay sa kinabuhi
sa ilang trabaho, sa pamilya, sa ilang panginahanglanon sa matag adlaw. Nagpasalamat kami. Ikaw lang gid ang magtagbo niini. Og Lord, nagampo kami nga sa dili madugay makaresume na kami pagtapok sa among tagsa-tagsa ka simbahan aron nga aduna usab kami fellowship. Daghan kayong salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan among giampo sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug manluluwas ug hapit na mobalik sa ikaduhang higayon. Amen. Amen.